Natakaroon sa dagat. Ito yung ngari, dagat. Pambot oh. Sige ng pambot. Yan. Oh. Dagat. Tantuan. Tambungan beach ito. Ang tore. Ito pagat-patan nito eh. There you go. Tengah berat-beratan ya. Dari tahu ngeri. Ngahoy. Umang. Ito ang bundok-bundok. Pemingkasan. Tangguh deh. Bukong. Oh, na ano dan eh? Ha? Murag kusog bang uwan? Kawayan mo na. Puti nabot mari no?
Dito na sa Honda kita. Negros? Sa kanang Balanban. Bulamban? Oo, di no? Doon na. Yan, dagham sa yung bukong oh. Lagi. Kanya namukan ko pa ng bukong doon. Kaya kusog kayo ito gabi ako ganang buntag ang uwan. Ha? Magkusog mo ganang buntag ang uwan? Wala din. Wadri de? Di man siya. Bukid. Di sa tuong. Wala man. May kaya na kayo pangahoyon. Nani, aligid ba? Haligi? Okay, kuwan mo, tukod ba na? Oh, good. Good. Ano na ka ito may bagyo nga kuhan. Ika sa tubran. Oh, Saka tuma sa kuhan kuhayan. oh. Kana ginoon doon. Al, Kaya ka, nakaw na ito kay dago ko boss. matay no? Libre na kayo no? Dugay mo kayo kung nakabalik nga rin, karong mag high school pa kung nakabalik nga rin. Lasong nga rin. Araw sa John. Ha? Araw sa John. John? Yung Oliver. Oh, yung anak ko na. Baba. Ano yung malit eh. Ako nang pumangkon. Pagmangko, di mo na. Wow. Yung anak ko na John, kay akong mama og siya, igago man. Oo. Oliver, akong mama. Mana si John naka sabot ang bising. Pawa. Oh, So, piyak to ay niya. Wagad na agad. Paita na na. minga mo lahat din oh. Mukalit na kon. Kung pagkadlaw. Dalingan na da. Niagi ko nga rin, abinog ka ng namukot nga rin ang mga kagatoong. Mugok man di eh. Ambot ni Gare. Kanang kanimang balay ni kanang anak John ba? Oo. Sumar? Di. Sabi ako, ilang yung human nato ni kumango pa na ko. Oo. Magpagkuasa, balingin. Ano na ako? Dako ako no. Tod. Hindi mo tago sa? Na ka na. Napo ka tao. So, So, bukata di na di. oh, may nga kana to. Okay. Taan ko nito look. Masaka, sangka po nga ng kuhan. So, ata. Tak-tak na sos, biha ka. O ka nang napulik mo. Ano, natay, katong hindi pa maririg. Sa kataka ka, basta napuk kiloy. Sing may hunasok nga rin no? Oh, Pero kanang ilang gihibuhan mo ag kanang gilikong-likongan dili na mahubsan. ano siya? Pero dili ginam hubsan. Sanoy. Hubsan? Oh, Tiliyo pa nila. oh. Kada ka na kita-kita mo na yung marusok. Oh. Liwa na, kapulan. Oh, layo ka na lang. So kung mamukot laghon na sila, tadi liyo ada to ledod eh. Oo. Pero, kuwan lang, ugihan kita, Rosa ka nang mo kay paglantong. Pwede wala na kay kinason dire. Ano nga eh? Ha? Yan na, pero, yan kay kaya eh. Kinahurot ano? Laso na ro nga po kita. Ano din, nga tupro. Oh. Ang mga bata. Mga alas 3, mana gupuli na ay kanang usa ka balde nga. Kanya sikat. Pulo na. Kaya hinumunum ko, nagpanginas, biuga kaniya to dire, elementary pa ko. Ubay-ubay, may mikuha. Magkaroon, huwag ko makita, huwag. Uban sa ganang inas, baka nang hastang gagmay nga kinasong danon. Oh, kuha pa gano'n,
Munas mo ni. Di kadaghan eh. Muna ng una kana sa sud. Mm. Makuha mo ko sa spot ko ng gabi. Mm. Yang tagamuha nga sila sa kanas larini nga. Say mamana man dila diri. Siyang sa tagkana guhag danggit ko dagan en danggit tambungon de. Alin o di pa tungod ng pukot tribal dagan gil bisa. Tuon tribal na po sila. Di bawal eh. Sa mo nga nidabuhi mo po. Mau sa no. Pero wasa tanaw ang maabot no nga mahurot ang mga isda. Yan ta. Amaya na dako po na kanang mata nga dakos mata ang table tulo man na. Jis ang mga ang pikas 4. Nakaka namang 11 na. Ang puno na. Amo ito musa na. Ingon na dapon kay ko na. Naguwas na nga mo. Muna. Pero ka na, bukay bunso doon. Ay, ang gamay na kaya doon kay buwan na ko. Oo. Sige na ka, anod. Ano ka? Anara sa kadres tambungan ng muyo? Ano na ang bahay na Oo, kada de. Abig tuwa ka doon sa batad. Wow. Gani, may kumaguha mo to dito. Ah. Napani makon ko na rin. Nagdagan? Laghan? Ano, nagdagan. Oo. Gusto kong nasunod. Yan ay ko, naay ka ng mga unod, dagko. Tapos, ano ito kayo? Nasa ibang budre mga lobby yun ka ng mga dili pa mga buang. Jesus, nagdagan eh. Tayo? Kato bitong buha sa turan. Oo. Nagbalhin ko ato. Bugo. Luto agad. Pwede na naguguli. Kaya di na kong tuwan yung lubihag din na. Ako nga dakit yun. Hindi ka. Pagkano. Ako nga bili ka. Para ito binukod. Oo. Mamatay. Ito, ang ako lang dali. Dako-dako yung kinasapi de. Kaya nung ko, nakakanang ako mga kaping libo. Ah, di dako-dako gini. Oo, katong taga lubusan, no? Oo. Kaya ako kayong pambuti, ha? Oo. Jesus! Pero balik-balik ko, eh. Taga na ako na ako, no? Kita. Munti pabor gini gikan sa tuburan de no. O, pero ito ampo ato magsiyo ito. Lo, ito kahit sa sabon. Ang sug de pudong ada de. Mariman. Ito naabot din ka ng mga kahoy bitang tinabas na nilay kayo. Oo, amatay pabura. Sure. Kapatay, no? Royas nagpalit ani. Di, nga kuha sa palitan niya, gikaingin na sa dito. Why? Nalibi. Kung nakato kag tumulan, nay, kuhan diya. Nay, bagzuhan. O na yun, lingko na kayo. Jesus.
lagmit, di aboto sa baha. Mm. Tapos may kagagana na biya ito eh. Kana nindot ka na guon kay ba niya na nahumula pa kay tubig. Di andot lag anay na. Mga ni, sa aligi sa kaya pa mo tayo to, maliton. Muna. Mahal kay rong kuyan. Ay, buo na baligya nga. Sos! Buo buhos mo na eh. Mm. Wala ka, tinag po. Hmm. Putulan lang kurot aron masing makitaan ba nga di pa pinutol maunhan ano ka? Hmm. Putulan lang kurot ingon ay nanay tag iya pinutol man. Padas danggat. Ah. Tatay putol. Naikuha na anod. Ini kiron. Ito ba yan? Oh, na diha ako bilin. Okay, yung pa ba yun? Ah. Kana mang hilabot dire, taga dire rasa na. Taga dire? Bandan. Ang ablaw nga, kasangin na. May motor din nga. Ang akong buwa sa akong sawa. Oh. Lungkap, nagina niya. Nagisaw ka niya. Awa lang. Yan. Buwaan na naman. Ako meron. Oh. Nari po dahil langgam abot rin diyo kanang puti oh. Apa nito? Abong. At wabong na. Ito managat sa dining. Ano yung mga iyo makakita kay itlog pa na? Naman. Hari ay bawa kay dili sa tayo. Di mo na makita. Tulisan ba ito? Ay di makita. Ito, makita. Makakita. Oh. Ito. Huwag nang inhasan ni sila da. Pero
Kita ka kanang lapay dito, dago kayo. Hmm. Pero may sumuli ba? Oh. Ato sa resort, Oh. natay. Tino ka nang kitang ulo yung dago. Hmm. Ako, ay! Tino. Dago mo kayo ko. Na gini mo kakompetensya de. Ay, nung unay. Nung unaw, ganang bukan. Oh. Ya pilihan pag yung dagko. Ay, lang. Okay. Kana yung magabi. Buntag, mga toko. Oh. Ana saja. Kasi, saya kan isda nga, wala. Okay, mata. Hmm. Alangin, apa itu? Kaya boleh kemana? Boleh pandang. Hukum ba? Hmm. Ano yun? Nabuha na kayo. Nakakanoy. Ay, no? Kaya pinigyan mo ninyo. Hmm. Naku, ay. Yang nang bunsod nimo kada buntag juga harbis ana. Parang, Karong hapon. Magini wa sa mga harbis diglain. Tao. anas na pa deh. Ako lang, okay nga ka lang. Ako, kuwato na isda. Ah, di Ano pa, ilang di, paado ng bubo ba? pero okay ra mga dili lang musod ara lang gawas sa bunsod. Yan, so makakuha ka ka na. Oo, man. Hmm. Wala day masangit na sa gawas de. Oh, mo pan god. Okay. Pan mo god na. Ang buwe na. Hmm. Ang mga tangkad dito. Oh, musod to. Oh. Pan ba kagang kisas? Kisisan. Oh. Paano ba dito? Oy, Nakabakog. kanang binuang na lagi. Kabakog. Kaganda na. Saka bubo god. Hapit na. Ligo. Hmm. Sa mahal mo nung bunsing nga lansad. Oh. Kumatay, okay na magkuha na ba? Kuha ka na isa ba? Gangan. Ita sa binuang nga sa de. Ito. Karong tahuan unsay pangisda ato kanang dam tuguan. Eh, Ito ba? lagi. Buko lang na ikaw po. Buko ka na. Ah. Kimurog naglakaw-lakaw man nagguid-guid ba yarang higot. Oh, na ikaw na na. Ada yang kun-kun? Ah. Magabi na sa danghunas ano? Oh, sabong tago dako-dako. Dako-dako. Ang naldiya, namasin. Ini, nanti, Mm. Ay namukot eh siguro ginamunal man. oh, naik, ya. Oh, alam na dia. Oh, matay law magi de. Agi pakaw ta sa bits. Oh,
ini iya itu pamilya Oh. kita dulu ako na mo rin ang nasa ako Di kay ang hunasa ang dagat doon, dulay atagya gobyerno. oo so Hasan ang daplin sa baybayon. ilagod ka milyon iya sa iya narito sa Mila Hmm. wala na Kay bawal wagi na kanang ilang giko ano? Kanang bawal bawal na ilang gi tukod-tukura kanang kural-kural nga bato ba. oo Dewi, ako lagi. Tong, unas nito sa sini, Hmm. tong unas. Kamang bako dito, pinahal. Saka, bos dito. Yan, yan. Bawal ka. Hindi, dapat at yung dagat, ato uling ko. Oh. Sao ba na beach ya? Iba nanay dahidahan ko ano, inani no? Kahoy ah. Ha? Inaning kahoy ah. Wala. Wala. Oh. Ako, tigbuang lang ko kung ano nakita dyan. Huwag na ang bumbo na. Dito rin tayo. Ang ba, hindi na. Huwag kung bumbo na lang tayo. Mm. Hindi ko tao ko. Oo. Wa gid ka kapuyog batad eh. Wa di ka kapuyog batad. Why? Ano yan? Mm. Kasi nga nimo gani? Mario. Oh. Naman marifi dia maligya sa kilid sa eskwelahan. Maligya pagkaon, barbecue. Sa tuong ba tuong? Ah, Kadadlaw man sa kadang tiklase maligya. Barbecue. Sa lang. ako lagi na ito pag sa medyo na ako pag-ipad. Ako medyo dyan sa piso. Oh. Pinakay. Nagpasa medyo na. Sorry, pinisip. No? Oh, grabe. Medyo na. Kasi ganito, wagin ano. Alta. Karon. Sige na punika kay kanang mga white sila medyo na nakibawa na. Oh. Karon hawa na. Gubaw nila. Makita na. Ilis bagong wire. Himog bagong linya. Hindi kay di forma di lubong mo na. Ano na himog lang bagong linya. Oh, yun na rin ko si medyo siya ka na to. Nabi, solar mo ban. Oh. Amo na gusto na ga mata na mata. Sakta lubot. Hmm. Amo na kung medyo dyan. Hmm. No. Kanang
lagi. Kaya katong bagyo nga, Yolanda. Sila ka milyon niya na. Yun. Ano? Ha? Ay, ang panding sa mga pambot, kunong uban. Kaya ba siya? Waday hatag sa mga tagis pambot eh. Tagsin mo kunong. Mana? Oy. So, ano katong ano yan taga ako, no? Taga tipid sa ako, no? Ano? Orang? Kamatay tayo. Ini. Ini wa. Parbot. Baron. Baron tayo. Ano din? Oh. Ako'y. Amo itang kasko. Aka nang marin. Ayan. Oh. So iya kon. Wala na nangabot ng mga managatay. Minas. Adto na dapat butang sa balay de. Ha? Oh, na ya. Apa sih naik? Kapon, bukan bos. Pada ya kan. Sop atau apa? Bayon ya, saja. Oh, napa di sikat-sikat eh? Nah. Makasih dulu. Masa makita na sikat-sikat dari ko na or Kita rin. wow. Gare. Oh. Basin sa. Oo, mana pedungan tuh dah magbali. Mga nakuhan. Yung dapat-dapat. Ano niya kanya? Ada dapaw na dia andre mga kuansan. Kung may terus-terusan. Abi man ako nagdi na makaon ng dapaw-dapaw. Tahu na. Pero dekado ko. Asko dito. Oh. Ito, naman siya naghuwat ito. Area gini mga kun-kun og dapaw-dapaw no. Di gyud mag-ipon.
Tao dito eh. Tao. Mbot, asan trabaho? Murag daghan man siya gi-installan? Wire? Awag naman sa Sibiko. Hmm. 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 Buat dong. Nakubusan na dire. Wala tubig dire ang uban. Nihit na ngayong kinason. Tapos lain tayo. Nagsudlanan. So ari na tayo mag video. Naso na nila. Totally mo hunas may pagayo. Layo mo gani hunasan diri. Bunsod ay kanang bunsod di am hubsan na. Layo juga ni diri. Atas sa tambungon karon. So pohon managat ta pohon. So palit sa daguan. Maghimo sa tadaguan kanang pana. Mana atas pohon. Aton sang gisuroy.
Tagama sikad-sikad nga umang. Ito nasa ding inhas do. Hmm. Indot ta pangawag kon pro umukoy dang sudanan. Balik ka de pohon. Ako karon mo na. Hmm. Kuta ba las J's no? Ha? Las J's? Ha. Apa dong sa taob? Ah. Ano ko noy? Adong ta uli. So follow mo sa akong Facebook ha. Ug subscribe mo sa akong YouTube. Nagat taubon. Ngare rata aron tanawon. Aron gitan-aw. So pohon. Palitag pana. Aron magpamana ta. Sugod ang kumpas. Karon sa mga alas 6 o 5 sugod sa taob. Yan. Subscribe mo sa channel. Bye.